Mga kapuso, gidayeg sa tanan ang pagtabang ni Patrolman Kenneth sa Gubaa ug iyang mga kaubanan nga pulis sa pagsalbar sa 2 anyos nga bata sa Davao City. Karong buntaga ato makauban ang hero, ang savior nga si Patrolman Kenneth sa Gubaa ug ang amahan sa 2 anyos nga bata nga si Angelo Hulom. Mayong buntag diha kaninyo. Yes, Ma'am Jindy, Ma'am Buntag. Okay lang po, Ma'am Jindy. May buntag, Ma'am Jandy. Yeah. Alright, kang Sir Kenneth una ta. Sir, pwede ba nimo masaysay sa mga karon ang panghitabo sa pagtabang nimo kang Angelo ug sa iyahang anak? Paunsa nimo sila nakita nga nangayo og tabang sa Diversion Road? On duty pa ba mo atong orasa? Ma'am, yes, Ma'am Jindy. Kung time, Ma'am Jindy, nga ang nahitabo jud nga among patrol ato gikan man may kuan ato sa region kay practice unya pagpauli na namo padulong nami sa kampo nga naada sa daplin sa dalan hinaog siya gikan sa bus nakita sa akong classmate nga si patrolman magsipok ug patibang nga nagabak-ambak na yang amahan nagunit sa yang bata nga mo to ana tong amahan nga wala daw na ginawa yang bata. Moto gipadali-dali og sakay. Ma'am, si katong amahan padali sakay sa patrol. Moto ni volunteer ko Ma'am Jindy nga anak ko sa mga classmate. Ako di mate. Ito ni volunteer ko ma'am nga bali wala ko na ratol presence of mind din ako ma'am nga ako yung ma-perform magtarong ang akong buhaton. Kay kabalo man ko Ma'am Jindy nga nakoy knowledge, nakoy na trainingan. So na-apply jud nako tarong ang ako pag CPR sa bata. Luya sa Ginoo, nabuhi ko tabang ko sa Ginoo Ma'am Jindy. Nabuhi na kuan jud ang bata. Na ano jud siya kanang kuan, adyo siya sa safe. Nabalik iyang kinabuhi. Mo to pag ingon ako sa bata, ako, bibi, okay na ka, bibi ha. Nanay mong papa dili ha. Ay nakakuan, okay na ka. Doon na kayong hospital. Anak ko sa moto, Ma'am Jindy, akong ingon saya ha. Sila ko balik-balik ato. Ako lang gina-communicate ang bata. So, ang katong amahan, hihilom na siya kay anak man akong classmate. Conscious na. Oh, conscious na. Moto, lipay na kayo may kaya conscious na ang bata. So, moto siya, Ma'am Jindy, na itabo. Kang Angelo, paunsa man naabot sa ingon atong sitwasyon ang imong anak? Wala ba kay nabantayan nga senyales nga naglain na diay ang ihang gibati? Pagkahapon na pauli ng tamig tagom kay umanaglubong ako lula. Dito na magsugod. Before pa ato, kanang mukalit lang siya o kining irigmamba niya. Mura bitaw siya makuratan niya, muhilak. Kinag-expect po may nga namurag na siya makita, bitaw nga siya lang nakita, makuyaw-kuyawan ba. Ya, at the same time, mauna dito yung gibati. Mauna dito. Ya, banda to mga 4 PM. Pasakay nang tami itong bus sa Metro Shuttle niya. Tinaog lang may kay aircon manggod siya, ma'am. Kanang bugnaw ra kayo ba? Moto, pag naog na mo sa bus sa aircon, dito na ning kalit na siya o kining kuan jud kanang murag yatake na jud siya, ma'am ba? Siyempre, isip amahan, mabalaka dyan ko sa usin may tabo sa atong anak. Moto nga, nabuhat ko sa akong kagalingon nga. Siyagit ko, ambak ko. Ngayon, tabang. Okay. Kuyawan ako. Wala ko ma-expect primero nga. Atong mga pulis, naa sila ito nga time. Pasalamat po ko nga ito nga time nga naa sila kay sila jud ang silbi nga gibuhat sa instrumento sa Ginoo nga makita mi nila nga matabangan pud mi nila. Moto dool sila sa among kay mutangan pagkakita nila sa amo ato nga time wala jud sila magduha-duha og tabang nga tabangan jud nila until nga adto mi sa SPMC hospital dito sa Davao City. Alright, Sir Kenneth, unsa ba ang imuhang unang nga gibuhat pagkakita ninyo nga nagpakitabang ang amahan sa 2 anyos nga bata? I-try na ko first aid, Ma'am Jindy, first attempt. Wala pa siya response. Nag-check na ko, di-direct na ko check sa iyahang heart. Wala siya response.
Oto second attempt na ko, nag-push ko sa iyang kuan dugan. Push, paspasan din ako push na supply kog hangin. Bali na CPR na ko Ma'am Jindy. Moto pag second attempt, bali nagsuka na siya. Suka na siya color green. Moto siya murag na koy murag nakuha na ko ba nga murag ni okay na siya mo to pag 3 attempts yun nako Ma'am Jindy. Murag dito na siya ni mata na jud siya. Luyan sa Ginoo ni mata na jud ang bata mo na mata-mata na jud siya ba. Wala kung una jud Ma'am Jindy wala na jud siya murag lumoy na kayang wala na siya lumoy na jud kayo. Murag wala puti na yang naong. Ito luyan jud sa Ginoo sa 3 attempts nako nga pag-supply hangin na ni mata na jud siya. Alright, Kenneth, basin naa kay mensahe kang Angelo og sa iyahang baby. Yes, Ma'am Jindy. Mapasalamaton kay ko, Ma'am Jindy. Unas tanan sa labaw at tumanitahom. Na gihatag niya sa kaalam. Gihatag niya sa kaalam sa tuwa na makatabang ko sa ubang tao. Mapasalamaton kay ko nga nalipay ko ganina. Nakita na kong bata. Na okay na siya, Ma'am Jindy. Pero pag abot lang po na ako ganina dito. Natulog po noon siya. Pero sa tungutanan ako yung father. Okay na dyan daw siya, 100% nadula-dula na ang bata. So ako lipay po kay Ma'am Jindy nga tuloy-tuloy na po diyang pagdakto. Og kang Sir Angelo pod, anything na gusto nimo isulti kang Sir Kenneth, go ahead. Sir Kenneth, sa bugaa kanang dili lang kay dako daghan kay kong pasalamat sa imuha kay kung dili may tungod sa imuha, Sir Kenneth, gihimo jud mo instrumento sa Ginoo nga ipatuno nga didto mo moagi padulong pa mo sa inyo kay mutangan pan kay nakita man ninyo wala mo jud mo nagduha-duhag tabang sa ako sa akong anak nga maadto dito sa SPMC o may balik po ang iyang kining malay niya Sir Kenneth nga balik kayang ginhawa. Dagang salamat sa inyo ha og amping mo kanunay.